Muhatag ang Davao City LGU og 300,000 pesos alang sa makatudlo kung kinsa ang mipatay sa babaeng napalgan sa Barangay Buhangin. Ani ang detalye. During our City Peace and Order Council meeting, nagano po sa akin si Mayor Sara Duterte na magbibigay po ng pabuyang 300,000 pesos sa sino mang makakapagturo o makaka-identify po sa suspect or mga suspect. Gibutyag sa hepe sa Davao City Police Office nga anda mohatag ang lokal nga panggamhanan og ganti sa makahatag og impormasyon o makatudlo sa suspect nga mipatay sa babaeng napalgan sa sagbutang bahin sa Buhangin adlong Lunes. Ang biktima maong 47 anyos nga si Christine Corpus. Sumala sa bana niini nga si William Moore adlaw Domingo na missing ang iyang asawa. Gipailalo ang biktima sa autopsy aron masuta kung unsa gayud ang gikamatyan niini ug kung nalugos ba ang biktima. Sa karon, duna ni artist sketch nga gigunitan ang otoridad sa mga person of interest. Base po doon sa ating mga nireviewing CCTV sa area, so meron po tayong nakita doon ng mga kahinahinala o nanggaling doon sa crime scene na dumaan doon sa CCTV, nakita. So yun yung mga person of interest natin. Kauban si Medyo Rawing sa kamera, ako si Real Soroche para sa One Mindanao.